Hello mga bay, naami karon sa Save More na ako'y kadate. Nakalain na sa kong kuko na paksi na oh. Na ako'y kadate karon. Nangalaksi na kay pwede na kong pang general cleaning sa kusina. Na ako'y pamintal ko din. oh, na ako'y kauban di kadate na ko si Mama Irene. Hala, may gani wala ko nag-blue, mag-blue jud unta. Mag-blue jud unta ko. Kudi kanina lang siguro kay mo magtugnaw. Eh, mo nag-jacket. So, mag-date mi karon diri mga bay, mga Mag-date sa mi ha. wala pa ko'y kaon, alas 4 na, alas 5 na kapin diri. Nya, Alas 5. oh, magbadaon ta ko dito sa ila kay birthday sa iyang mama sa size. Dugay man kay siya mo diktar og number ko. Ayaw na lang ko man na kay naanak ko sa tiller. Siya nilay padaog na. Siya na ray pada ugma. So, tangin ninyo among mukbang ha. Hindi man ka makita. Ha? Aw. Hindi ikaw hindi makita noon. Okay ra mo anak ra bitaw ta mag. Atay turon diri. Sa may butang ani. Amuan ni ro ko sa kalamisa dire. Be, ato ning diskartian be tan. Mintag walay sounds ron. So, dara kita mo na mo. Among gitago ang camera. Kita anta. Tinatay turon diri. Naon sa niya kaon? Kaon sa ika. Pwede ba unahan ng tamis? Oh, pwede ra. Aw hindi na ka ganahan mo kaon. Ano niya na lang niya. Nakita man ko. Bit na to. Atay turon mga bay. Turon for 20 pesos. Mahal kayo ang turon. Hindi ni shawarma rice, ha? Ano sa dito? Wrap. Aw. Dami man sad ng wrap. Pili mo na ba? Ay, rabot. Ano, Irene? Pili mo ba? Ay. Yan to. Okay na rin ka naman sa iyo. Spicy. Paada yung spicy ni day. Asa ang spicy? Pila mo na bayad Ayaw ka na. Sige na. Ayaw, uy, no. Araw Wala. kayo. Ayaw. Ayaw Huwag ba? ba na? Wala ko sisiyo. Diha na lagi na. Na. Wala, gilibre ko ni Mama Irene. Hello. Eh, nauna pa. Magkuan ko ano. Or kanilang siguro. Ang naday na yung egg, di ay? Ha? Naday na yung egg. Oo na. Kami na kung magkaon ta, magmasa sa taan yun. Kita ba kataon ta Sabi diha? na kung shawarma rice. Good there. Oh, Kami garap ka. Nanood lang. Kuan. Kaya pa. dili man nato pwede iingon nila nga nalimot ko. Mayari na po to sa mga nawali. Hindi na lang sa live. Na, tanawang isa nagtangkin di siyang mas. Grabe, ang kanila ba na? Alagin na ni mo utang na. Oo, apil man tanduwa na. Kita kayo ko. Agdadal dito. Mga unta ninyo. Isa nilang sagol. Ang baka. Laka ang madesa. Sabay sino? Nga, may nagjuwa ko nag-try. Alawan ka ng hangga. Ay, tawan dito na. Ha? Hangga lang. May nagjud. Kuha ko nag-spicy kay na. Lala kayo, lami. Hilak daan. Banga kayo. Suga, madara ni mo. Ha? More. Lubi. Huwag magsako. Ano daw mo? Bag. May kapay na. Masayo ka sa SSS. Tingnan mo ako tayo.
Nga, di ra ka maglisod sa kaya. Bakit? Wala ba yung sinalan? Ano sa kamatulunis nga magpamakuan makata? Bernice. Ha? Bernice. Kay Bernice man akong kuan. Ang number ba? Number sa Dito di ka naka-register. tatay nga kuan. Burial man gud na. Ah, sa kong tatay. Sa Lunes ko, yung nang uyab na po. Ka? Para? Masad. Naubunis niya tanong. Tapos Masad siya. ako yung nasilo. Mata naman ko kanya alas 11 eh. Ato ko balik. Aw. Pero Nya, alas 3 na ko kamata. Nimit ako nimo ayo tayo ha. Sira ko. Di ka nagbayad ko sa kuan. Bigyan akong nilakaw na ka. Boy, salamat na pasalay. Dito na ko nagbayad sa doon sa kuha. Sa kuryente ba sa kapilya. Nara de. Arde. Ah, pwede ka sa RD? Singko na may charge. Wala. Nami vlog. Hello guys, welcome to my vlogs. Bisod yun yung dinalian ano, itay kaon. Ko, magkuan sa ta ka ng manaog-daog sa tag mga food. Saan ni? Street food, di man po ni street food. Kay, Kaya nga nani. Ah, kuan. kung po ni matawag na street food, kay, naman sulod sa mall. Fast food. Fast food. Lamian na kasi silang pancit. Okay ra. Ito nilang noodles, spaghetti, Lahang. noodles. Kuan naman. Isa ni siya. Murag na ng kanton. Oh mo? Kanton ba? Mag-date sa niya sa Erin Roll. Kami sa mag-dito. Pag siya ito roll, o kaning, tingnan na ni, arap nga shawarma. Tulo ka putahe amo ang ikaon. Siya ro di mga Karong dili ma. Kuan. Kabustik. wala sa may rice. No rice, amin, no rice. Suke kanina eh. Kumusta na kasi Doris? Isa monetize na siya? 2,000 mo kakapinay eh. Kuan. Fiverr? Oh. Oh, pigan ba ka? Ha? Na daghan ko sa imo. Ano ko to? Ako kabalita. Nawa ba ako number kay nawa man tong sarap ko ka SIM card namatay naman to. Sa ka kuan niya. Namay mo comment niya kanina. May bawaan naman nga ka. Foreigner. Di may bawaan man na. Na may ad. Monetize na. Ah, oo. Naon din ako. Lang na na. Di ba magpatay wag sayangan. Yang tinudod nga Dunya Maria. Ah? Ito ko. Ito ang masuko man ka mamay. Mga Doris. Sa kanilang unta, busog ng takay. Wala. So, karin ako agad. Ako na lang nadugwa ka na sa. Gusto naman ka ikaw, napaisabi. Ito na lang ng sabi ko. Hindi na ganahan ang sabi. Hindi na ni mo mada. Nakay? Akan yung sabi ni Madapa.
Pag sweet kay, paano ka? Ito na, salty. Salty. Kailangan pare din na sweet o salty. Yawa ng kaon silo. Gawan ng kaya. Gusto kong tayo pag-ikan ko dahil. Si Mama Al, giingnan Kaon magkita na to. kulit. Giingnan sa si Mama Al ato, giingnan sa niya nga. Kanang, Mama Al, kaopera kagliog. Na oo. Ito siya. Nagbutin siya. Siya. Wala. Kanang, Ito si okay ra ka di ka. Ano si pangatawa? Ay, Hindi nakag-guess nila nga, murag na ay anak ba? oo. Ito nagchat-chat sa messenger. Ma'am yun. Binangkal daw, ang kasi binangkal. Liki-liki mo binangkal na dahil liki. Binangkal panuhay yung mga bayuta mo. Eh, grabe kayo mga pasulbingay ba? Binangkal ang pasulbingay. Grabe kayo mga pasulbingay. Iya mo yung kwarto kay. Unsa na yung kwarto la? Kanang anong dako kay na. Yan ang bed. Klaro mo siya dahil sa kwarto. Klaro? Klaro. Kaya gamay kayo sa akong screen. Kanang sa kanang kuan ganun. Video ra ba? Manang tumingon ako ba? Mo to? Kanang private na kuan. Ano siya? Bright magay siya. Bright kayo. Hindi kasi mo English man. Ano ka siya? Hindi man siya tubago. Sorry ka. Kuan ko mo nito lang. Tulingan. Ka. Tapos mo na sila. Kato, pangyon dito. Maniti lang. Siyagpag maniti lang. Tulingan ko na sila. Ka. Hindi sa mga inday lang sa kasang martilyo ani. Kira man ni Kira man. Ang kanan lang. Siguro, late sa iya ba? Ang pangutana. Tubag mo siya mimo. Ano katubag na lisa ng Angel Bimbo? Ako, dugay kayo. Kapila na kung pangutana. Siya no, hindi mo ba? Nawataan, di kong tingog ato ng Italiano. Nurot akong tingog, tinatawa. Buwi. Kaya ano dito? Pero luto. Akong ditutukan ng kuang. Kupal, mura siya si Estrada ba? Kung nagsakit si, niya to? Itong nagsakit ni Estrada ba? Diyan sa Hindi ko nga hala. Iato na ko ang channel, Espanyol man. comment ko wala English. Wow, anayo ba ni gamay? Nga, sorry, di siya kabaw mo English. Dagan di siya views. May type. Itas na lang din join button. Na, hulot na ako, igutom dito. Gusto ko kayo sa taxi lagi. Kaya mo ka. Kamahal. Hindi pa mahal. Yung minumahal. Dito na paniod to, kay late mo na mata. Kayo man siya. Kayo man may na kamay dyan. Kaya pa nyo. Kaya. Kaya pa nga ko. Gutom dito. Lai di agi agi. Asam to iwa dia ko mata no. Aku ara din ba may nakita la. Ito atas gamay. Ana okay lah. Kaya ano? Tan-abit ako yan nga mukbang. Indot ka siya kanina. Sounds kayo na bang sounds kayo hang. Tagubtob kayo. Oh. Pero di man makita iyang now. Iya ramang bakbak. Naaman to siya mic gamay. Oh. Na madungo gid ang Oh, inusapan. naman siya mic. Unya karon kay. Kung ganahan nga di makitang naong magkaon.
na. Lagwas ba? Nya, i-reserve na lang ko ni sa kung amo. Malapya. Alam mo ilang shawarma. Saan naman kayo po? Ngayon kung sige mo dito magabi. Lang kang kitain. Nya ikat pag ito nga dagan kay itong palaman kani gamay ra niya palaman. Nya. Mga ulit sila gabi. Pasal sa pagkaon lunch time ra. Lang breakfast egg o bread. Nya. Si. Lunch anak piting naghana ginong Bagay putahe. ingon ka nga, tuba. Hindi mo Ah. kaputuba ani mga Tuba. bahay. Bintag tuba. Be tuba. Di po masaka tuba lang gihapon kay. Inom pa ko sila guys. Di po mi mo paway mag-andang ay mo tuba kay mata nila magtuba mo dayon. Nang uyab nga kuha kay nagsinapog tuba ron giganahan. Ganahan sa sakit. Ano ka pi? Ulip to, sige na kong timbahan sa kuwait. Ha? Kay, magkape ko, mura man ko gito. Lain man. Kay ka na sita, istorya no, di pwede si kape. Lain man akong pamati. Huwag tago na buwan. Nauban ka juice man ko, huwag ka juice. Malang ka ng fresh juice. Muto ang tea, okay ra. Ha, Hindi kay kuwan. muna sa dayon karon September. O di ba sa kaulo December? Ma'am. Quarantine magudi ka sa ganahan ini quarantine pa ako dili. Di man, depende man kung wa sa gibati, di man siya magdugay sa quarantine. Ni bato ko sa Mindanao. Kung wala na quarantine ko sa Mindanao. Oo. Mawag yun no ng tahan sa quarantine. Among gumina, kuan nga yuta gamay sa Mindanao. Adto sa iya. Yan, tuon, paliton. Wala na bayad. Ano man na? Isa man to katukuran. Di, yan tan-aon. Nga na may guma. Ah, nanay mga punuan sa guma. Ano ko? Mga ba ang kilo sa guma? Sila gawin na. May simpang mo lagay kapin. Uy, kamahan mo sa diyan sa dunas sa guma, no? Mga ka. Tak. Tagmulaw ba? Ano na panginabuhi sa akong sa kayaan sa muyo buog. Pero, indot ka. Warman. Tay? Nadagan punuan sa guma ang panginabuhi. Kanang naadyo kay puno ang guma ba? Pakwarta niya pa. Mahal kay mo gini kung himuon og mga pinila. Ligid. Mga ligid. Mahal ang kilo na. Ang kayo. Sulod mo diha. Ilan na kami nit. Indot lang, di ko kakita lagi. Ang Ipin. Ana ang formato terin, ana. Sa to pa. Allah, dahil magabot ka makita ako ba? Ana man ko. Nang talam. Okay, bye-bye. Turon. Bye-bye. Thank you for watching. Karon mo diha.